and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Mary Jane. And that's what you've done to unsay kondisyon. Nga ako ang kinatibukan kanimo. Unsa? Body and soul. Mutalikod ka. Budagan ka na usap. Asa? Asa ka paingon, Jane? Ako lang ang imong alas. Aron makabawas ka sa mga tao nga bidaog-daog kanimo. Atagan ti kag igong higayon. Nga bakaw na una. Think about it, Jane. Vengeance. Duha ka kinabuhi ang nawa nimo. Sa imong apuhan. Ug ang kinabuhi nga diha mismo miturok sa imong sabakan. Gipag nga na nila kini sa kahayag nga wa pa gani makita ang kanindot sa kalibutan. I will leave it all for you to decide. Kung andam ka na sa pagdawat sa kung gitanyag kanimong tabang, pangandam, kay sugdan ta na karon dayon ang pag-usab sa dagan sa imong kinabuhi. Himuon kung sama ka maanyag ang wang bahin sa imong naong. Sama sa tuong bahin. Ibalik ko ang imong kaanyag. Ludan ka sa kalalakinan. Samtang kasuyaan ka sa kababayinan. Harold. Now, I want to hear you say yes, Jane. Harold. Isalig mo ba nako ang imong kaugalingon? Yes. Then, prepare yourself alang sa reconstruction sa imong panagway. Babe. Babe, dili pa nga wa pa man totally mahuman ang mountain resort ni Daddy. May daghan pa manggihapon mong buhatan, dili ba? Soft opening pa man ang mahitabo next week. Nga sa ato pa, gikinahanglan pa ang imong supervision sa construction. May mga tao na akong gisaligan sa site, babe. Pero lahi magyud na wa kung ikaw gid ang mangunay. No. Madeline, unsa ba? Ganong gihabwa man na nimo. Ug balik ang ako mga sinina gikan sa balita. Because dili ko gusto mo biya kagikan dinhi. Babe, dili pa ko ready. Bata pa lang nga nag-uban na ta din sa mansion, Cesar. How do you expect me to adjust sa imuhang pagbalhin? Babe, I need to do this. But why? Aron pa matuod, dili lang sa imong amahan nga makamao kong mabarog sa kaugalingon ako mga tiil. Nga makahimo ko sa pagsaka nga wa ang iya mga kamot nga mutuboy nako. I need to do this, Maddie. Pero imo na kumbiyaan. Mahimo ta magkita anytime. O makatawag anytime. I'm just a phone call away, babe. You still love me? Of course. I love you. Madeline, Apil pa paghihapon ko sa imong mga pangandoy. yes. Thank you, babe. You don't know how much that mean to me. Ang mabati nga apil paghihapon ko sa imong mga plano alang sa imong ugma. Thank you, babe. Abi ko gihingpit ka na mawa na ako. I love you so much, Cesar. Hinamdami ka nun ay ha. No other woman will ever love you the way that I do. So yes, masugot na ko nga mo biya kagikan din sa mansyon.
Salamat sa magsabot. Senyor, dahil salamat sa tanan nimong nahimong tabang namo ni nanay. Hantod-hantod ko kining isipon nga utang kabubuton nimo. Come to think of it, pagkadako na ito sa inyong utang kabubuton ako, you will never become the man what you have became now. Kung nilipatungod ka na ako. Nasayod ko, senyor. Look what you have become. Usana ka ininyero. Ako duan. 90% ang ikatampo ko niya na, dili ba? Pero tanawa ko na ang imong inahan. Igorang mi pasalamat makadiyot. Unya mi sa kaydayon og dali-dali sa sakyanan. Wa lang gani mo gakos nako aron magpasalamat. Senyor, ako ni mangayo og pasalamat pag-usab nimo in behalf ni nanay. Aw, mahimo ra di ay na. In behalf? Hastas pagpasalamat may representative. How ungrateful. Karon pa lang gani, taas ka na kayo og Josefa. Nalimot kang makahimo kay ko sa paglunggo ni ene. Senyor, Apan dili ko ka nabuhaton. Pinangga ko ka ng inaan mong way batasan. Nagsaligya sa dugay ng katuigan nga may serbisyo siya ubos ka nako. Kunwa ko lang mahala ka ng imong inahan kaniyadto. Dugay ko na unta ka ng gidispatsar. Oh. But then again, I can't. Kaya may danon siya lang kanako. Isip akong katabang. Kasalikan ko siya. Ug tungod niya na kinahanglan paghihapon nga moanhi si Josefa makatulo sa usa ka semana. Ana-ana ka na sa atong gikasabutan. Aron tagatugtan nga mubiya gikan din eh. nakasabot ko, senyor. Sige. Magabiya na ka mo. Wait! Wait! Babe, wait for me! Dad? Marilyn, ngano bang nagdagan ka man? Oh my God! Sorry nga nalangay ko. It took me some time sa pagpamili sa ngayan akong dadon. Dadon? Asa? Sa inyong pagbali ni nanay nimo. Oh, ha? Nga naman? Kay mo uban ko sa inyong balhinan. Unsa? Matilin. Unsay buti pasabot na ini. Biyaan na ko nimo? Without even consulting me? Dad! Ayaw na kung pag-react dayo. Nag-overreact na ka. Ibutang ko lang ang uban ako mga gamit dito. Aron sa ingon, kung na ako dito, may mga gamit sab kong magamit dito. Like for example, tapulan ako mo paulit din sa ato. Nya dito na lang kumatog. But of course, dili pa mi magtiayon ha, not yet. Oh, sige na. Ibutan na ka na ako mga gamit sa luyo. Oh. Ang pingin ninyo ha, mahal pa na ninyo ang ako mga butang. Ato na mi, Daddy. Ay, don't wait for me sa dinner ha. For sure, dili ko mauli ka ron. Kayo no, na? Bagong bahay, kinahanglan og bunyag. Madeline. Baby, apply na ang car door for me. Kay mo sakay na ko. Oh. Bye, Daddy! Such a brat. Wako ni mo dad-asukan sa bahay nga atong balhinan. At least man lang ba, imong takong ipakita aron nga matan-aw na ko kung nindot ba, convenient ba, dako ba. Di ba? So, is it fully furnished? Oh, Oh, really?
So the furnitures, kumpleto na ba? How is our bed? Sama ba kahumog sa akong bed dito sa akong lawak? Dili. What? But why? Kay ako ang mahigda. Kay ako ang tagya sa maong lawak. Ako ang maong lawak. So, ako ang magbuot, di ba? Oh, is that so? Nalimot ka mo higda usap ko dito? Ay, bisan unsaon wa ka gyud taste, babe. Next time ba, consult me. Kay mas nasayod ko sa mga maayong brand nga gamiton. Oh my gosh, hapit ako malimot, babe. Dapat mo hapit una taog mall aron nga maka-grocery ta. Kinahanglan puno ang ref sa inyong pagbalhin. So, unsa man? Unsa pa kadako ang imong ref, ha? Sama ba kadako dito sa mansyon? Dili. Okay. Ilisa na lang nato og mas dako kun magkuwang ta sa space. Excited ako makakita sa interior sa bahay nga atong balinan. I never knew this could be exciting. Wait. Nga na nakapantay ko nga marag gipakyaw na ko ante ng istorya. Ansa man dili mo ganahan makigsulti na ako? What? Babe? Pilan lang ka adlaw. Og hingpit na unyang mamaayo kining imong surgery. Mahimo na unyang kuhaon ng bandage sa imong naw. Nahadlo ko, Harold. Don't. You are my work of art, Jane. Mao ni kini ang sinugdanan sa way katapusan tang kalampusan. Harold, mga tanak ko. Unsa ka na? Nga nakibuhat po kini. Nagkaila ka ba sa mga tao nga buot na akong panimaslan?